Ingon pa niya din ha. In that day shall this song be sung in the land of Judah. We have a strong city. Salvation will God appoint for walls and bulwark. Open ye the gate, that the righteous nation which keepeth the truth may enter in. Verse 3, Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee. Trust ye the Lord forever, for in the Lord Jehovah has everlasting strength. Muna yung gingon, kanadang wall, matag pa niya, appointed na as salvation. Kanambot pasabot, nga ikaw, aduna na kay kaluwasan ha. Pag na kay kaluwasan, wala na'y makahilabot nimo. Mo bitaw nang, kung wak pa kakasabot, yung gipasabot niya Apostol Paul ha, matag pa niya, put on the whole armor of God. Kung saan itong salvation? Helmet, isuot na aron makakuan ka sa wiles of the devils, kanang makaresist ka ba, that you may resist the wiles of the devil, kay dunay mga pamaagi sa devil nga diin ikaw kwaon jud ka unya. Kanang wall, kanang ingon ni Apostol Pablo, isuot na as a helmet ba, protection nimo. Kung magmotor ka, protection na nimo bisan asa ka moto, kaya ang motor dali ra matumba, pero naamang kay wall, luwas ka gyud. Mo nang gibawal yun nga dili magsuot og wall. Kay nga naman ang meaning sa wall nga giingon sa Ginoo di sa Old Testament, that is salvation, appointed of matod pa niya, the hand of Judah, we have a strong city. Salvation will God appoint for walls and bulwark. Kaning walls, bulwark, pareha na ni, yung pa sa dictionary, kanang bulwark ba, kanang a solid wall, like a structure, raised for defense. Wanang gibuhat na para depensa sa imuana. Kanang salvation, depensa na nimo. Wanang nga si Kristo, nagdepensa na sa ato atong unang panahon. Nagpalansan siya sa cross, aron dili mo mamatay, depensa na siya. Gihalad niya ang kagalingon, depensa mo aron di mo mamatay. Unya, matod pa niya, nagtudlo siya, aron kay kadto gipasaylo, usa man pud nga nagpasaylo sa atong mga sala, aron di ta mamatay, kay ang bayad sa sala kamatayon. Mo nang nagiskot na siya dalan. Bisan ako giluwas ta mo, pero kinahanglan mo palong mo na ako. Mo nang niingon si Jesus Christ, kay I am the way, the truth, and the life. No one cometh into my Father. Bisan giluwas ka, di ka kaadto sa langit, kundi gyapon ta moagi niya kay si Jesus Christ. Niani siya dinhi, nagtudlo siya og knowledge. Unsa nga knowledge siyang gingon? The remission of sin. Itudloan ta sa kaybalo unsaon paghugas sa atong mga sala. Mo na yang gingon sa Lucas chapter 1 nga kanang ang Ginoo nagbisita sa Israel, mao na si Jesus Christ. Mo nang gitawag og bulwark yang gingon. Nga gi-appoint sa Ginoo walls and bulwark December na. Tanang breakwater ba, sea wall. Mo nang gingon. Mo nang kaluwasan sa nasod nga sa syudad kanang dapin sa dagat. Mo nang gingon mga sea wall. Ay strong support or protection. Mo na yang gingon. Sa diha maawat ning in the day shall this song be sung in the land of Judah. We have a strong city. So man awito na to na nga kanang gitawag salvation, nga the righteous nation which keepeth the truth may enter in. Mo bitaw ng aning name of the Lord, the strong tower. The righteous run into it and they are safe. Masipti ta kung dagan ta kung righteous ka. Kung di ka righteous, ayaw na nagdagan ini pulong sa Ginoo. Kay ganing pulong sa Ginoo mo ni hatag nato og kaligon. Manang sa lain pa nga sinultian ang gitawag og wall or bulwark, that is cover, defend, fence, guard, protect. Manang safeguard, secure or shield. Kadaghan ang meaning anang wall.
nga gingon sa Bible. Mao na ang atuang protection. Mo na ningon si Salmista David o si King David sa chapter 48 verse 13 and 14. Mark ye well her bulwark, consider her place, that ye may tell it to the generation following. Kinahanglan markahan nimo na kanang tigam ni gyud tigam ni na ninyo nga matod pa niya kanang bulwark i-consider nato mao na ang palasyo, that ye may tell into that generation to come. Mo nang isulti na dito sa mga magwawali nga kanang Ginoo ang wall niya bulwark na mao na ang atuang gitawag og i-consider na lugar na siya, palas na siya. Mo na itil yun na ngadto sa mga generation nga umalabot. Verse 14, for this God is our God forever and ever. He will be our guide even to death. Kanang Ginoo nga diin mo na atong gisaligan nga mao na nagluwas nato, mao na imugian nato hangtod sa kamatayon. At sa kamatayon na, wingon day ka, ay mamatay dita kay hangtod man sa kamatayon. Dili ang kamatayon ni aris kalibutan. O ni ani si Kristo dire, pinaagi sa pagkabanhaw. Kung nabanhaw si Kristo, ang tanan mga tao ni dawat kaniya magbabautismo, nabanhaw ko na, so therefore sila nabuhi. Buhi na unta ka kung ikaw nabautismuhan. Ug na bago kasi mong kinabuhi, maubita nang na new life, na born again life, na ay new creation. Mo nang gingon pinaagi sa bautismo, nasurik, narisurik nakagikan sa kamatayon, because ang bautismo, ang tanan na bautismuhan, patay pa na, gilubong pa na, unless kung dili ka magbago, mag-born again, mag-new creation, patay gyud ka. Wa ka ni apil sa mga buhi. Only the living have hope in the truth, matod pa niya. Muna iyang gingon din eh, for God is our God forever and ever, and He will be our guide even to death. Gayran ta niya kay ngano man, doon na matay kalaban good. Abi nimo ang atong kalaban is matod pa ni Jesus Christ, ang iyang last enemy kay siya may nagfight sa atong lawa, sa atong kinabuhi, siya may nag-redeem nato, siya po'y mag-guide nato. Hantod sa kamatayon, bisan ang kamatayon, yara ng pukanon. Kanang death swallowed by victory. Manang gingon ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15, our last enemy, the last enemy of God is death. Nga din iyahang gi proteksyonan ta aron dili ta tukuba, dili ta matod sa 1 Peter o sa Peter, matod pa niya, wa ko kay numdum sa unsa tumubok, basta matod pa niya kanang gitawag nato nga magbantay ta kay nato ang kaaway or our adversary is the devil, like a roaring lion seeking whom he devour, o gipangita niya kung kinsay matukog ninyo. Although na mo salvation, na amoy wall mo nang salig yun mo na, i-consider yun na, that is your palace. Kaya nga nung atong kaaway, wata kabalo sa sunod bulan, sa sunod tuig, ang mga wala na mo, kay naprapisi man good, expressly nga ang mga uban mga tao na mubiya yun sa pagtuo, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan, because the iniquity shall bound, the love of many shall wax cold. Munang magbantay yun mo, magbantay yun ta. Sa Lucas chapter 1 verse 29, ingon pa niya, si Kristo niya daw, to give light to them that sit in darkness and the shadow of death, to guide our faith in the way of peace. Sa dalan diya sa kalinaw, aron di ta mo trouble. So kinahanglan na ata sa way of peace. Nya ang mugaida na mo na si Jesus Christ. Ang iyahang giingon dinhi si Jesus Christ. Isaiah chapter 60 verse 18, diya sa iyang pagay daw kuno sa atong mga tiil sa way of peace, violence shall no more be heard in that land, wasting or destruction within thy borders, but thou shalt call the walls salvation and the gates praise. Manigingon ni Isaiah, kanang land daw, wala, di nakakaingon nga doon na pa'y distraction nimo.
Kanang kalaglagan ba mo bitaw ng John 3:16, whosoever believeth on it should not perish. Wala namang may distraction diya sa border sa land nga gitawag og walls, salvation and the gates of praise. Walay distraction. Should not perish. Kung dili makabaton kag everlasting life, kay nga naman ang Ginoo may magaprotektar mo bitaw nang ningon sa 1 Peter 5:7, casting all your cares. Kung doon na mo mga problema di sa kalibutan, isagad na sa Ginoo. Kay nga naman siya mo'y mukir nimo. Mukirit nimo. Hantod sa kamatayon dalong kagyud niya. Mao bitaw nang ningon si Solomon ba? Ang kusog sa batan, ang batanon ang iyang kalipay mo na iyang kusog. Kusgan pa manggod siya. I'm strong because I'm young. Pero ingon ni Solomon, sa old, sa mga tiguang, kanang puti na ang buhok. Mo nang giingon, wa na pag wa na to kanang nganong puti mang buhok kay ang Ginoo pag puti gani imong buhok nga hantod yung pagkatiguang puti pa ang mong buhok tuhoy nga kauban nimo ang Dios. Kaya nga naman, mo bitaw na akong giingon, nganong ang tao 70 ngunit sa Ginoo 70 ang 60. Unya sa ato sa kalibutan, kay balo na sila nga 60 retire na ng tao. Kay kabalo na gid sila malaos na ang tao. Dapat unta kung moabot kag 70, 80, 90, 100 manggaling, manay giingon ni Solomon, maayo kung makabot ka na, doon na kay kadlok sa Ginoo. Kay abi nimo ang Ginoo na naghatag kusog nimo ana. Ang prediction, ang fulfillment, what is written nga ang tao kutob lang sa 70. Mo na mga luya na gyud na. Wa na kay mahimo, pero kung nakakasaya sa Ginoo, di gyud ka maluya kay ang Ginoo ang imong kusog. Di ba? Usay giingon ni David, I know your strength is in the sanctuary. I know your power is in the sanctuary. Ang kusog daw sa Ginoo, mo nang pangitaan ninyo ang kusog sa Ginoo. Seek His strength. Pangitaan ang kusog sa Ginoo kay ang Ginoo nay magdumala nimo kung ikaw matiguang. Mo nang nagpahinumdom si Solomon nga ang kusog daw sa tao, sa batan-o, ang kalipay daw sa batan-o, iya pang kusog. Mo nang usahay ang mga batan-o, hindi pa mga lagad sa Ginoo kay kusgan bitaw mi. Pero tanawan na ro mga tiguang na karon. Mo nang gingon ni Solomon, there is no remedy. Mo bitaw na samtang maayo pa maglawas. Remember your creators in the day of your youth, before the difficult time to come. Una mo abot gani ng mga lisod na tanaw, mga tiguang maglisod naglakaw. Ako tinuod kung nalisa man mo nang di na ko mudula og basketball kay nalisa ko. Pero mudagan pa ko, kusgan pa ko. Pagsapon ninyo isa ka sapon siminto, kaya pa na ko na. Pero di na lang ko padulaon kay nga naman. Wala na kay bro, gilutok sa Ginoo tong magkuntil nga namang bi panahon nga nigara pug dula ba. Kaya kung nahinom dito na ko nakaingon, uy kabalo na mahinuon kong jump shot ba. Murag sige magukugkuan, patudlo to kung kauban noon sa pag jump shot sa pagkuan na ba. Karon niatong tagna ato kabalo na ko. Anak ko day ha. Mo gito pagkabalo mo to nigduwa mi. Nagduwa lang ko gipasa na ko kusog ako. Libikil man akong tiil. Wala nga di na ko pwede mo dagan. Pero ako natumba. Mo to nangayo kog sorry sa Ginoo. Salamat Ginoo nga diin. Gibadlong ko nimo. Mo nang moingon nagito sa kong kugay, di nagito mo daw basketball. Bisag na pa ko'y kusog, dili na po kay nga naman. Kaya ang ako dang kusog, ipa-remember sa Ginoo is for serving na lang sa iya. Mga lagad na lang ko, 60 na ko, retire na ko. Abi niyo, unsay sunod sa 60, 70. Unsay sunod sa 70, 80. Sunod sa 80, 90, may makaabot ka, pero luya, nagyog ka anak. Pero diya sa Ginoo, kung mga lagad ka, my strength is in you, Lord. Kaya ang Ginoo may tagiya sa atong kusog. Mga bitaw na nga, pangitao na ito ng kusog, yun ni Salmista David, ni King David nga, I know your strength is in the sanctuary. Naara sa simbahan ng kusog sa Ginoo. Ang Ginoo may mata ni mong kusog dito. Mga nag-iingon niya sa Psalms chapter 20, iyang ipadala ang help ni mo bisan asa ka mo dito. Ipadala na niya. Once nga mo ani ka diri kay ngano man ma-remember man gud niya
nga naa ka diri. Di gyud ka may numduman sa Ginoo kung wa ka anang adlaw diya sa balay sa Ginoo. Kay ma-remember na niya ang imong sacrifice and offering. Mo nang ang tanang desire sa imong kasing-kasing yang ipadala gikan sa sanctuary. Mo na naagid sa sanctuary ang atoa. Mo ni ang balay sa Ginoo nga atong gibuhat para sa Ginoo aron ang Ginoo makiguban mo na nga ang Ginoo kauban nato karon. Ingon pa sa Isaiah. Asa ingon ni David sa Psalms 122 verse 7 o verse 6 and 7. Si David nag-ingon para sa Israelites o sa mga Jewish. Verse 6, chapter 122 in the book of Psalms. Pray for the peace of Jerusalem. They shall prosper that love thee. Iyan po daw ninyo ang kalinaw sa Jerusalem. Huwag muuswag ka ngadto nga nahigugma. Sa verse 7, peace be with thy walls and prosperity within thy palace. For mine, sa verse 8, for my brethren and companions sake, I will now say, peace be with thee. Matod pa niya, kanang peace daw ko no, muna ato ang walls of prosperity. Siguro maingon mo sa kuha, wa ko ni prosper kay wa ko'y kwarta. Pero abi na akong pagpangalagan sa Ginoo ni prosper. Mo nang bisa pag siguro kung tagaan ko nimo 1 million di siguro ko ambot lang. Mo nang wabot ang panahon nga di nga ang Ginoo nahibaw gid siya sa ato ang gitawag kanang bot pasabot ang gusto magud sa Ginoo nga kinahanglan mo prosper ta, be in health. Kanang mo prosper sa pagpangalagan kay kanang prosperity dili na about sa butang ni kanang pulong sa Ginoo is about na pagpangalagan niya nga mag-prosper gyud nga ang ato ang pagtuo musalig na gyud sa Ginoo kanang mo grow na gyud kanang mo mahimo na gyud ang mature diya sa Ginoo mo nang gitawag og prosperity mao kana ang ato ang words of salvation nga matod pa niya kay ang atong mga kaigsuonan ug ang atong mga kaubanan para for my brethren and my companions sake, I will now say, peace be with thee. Kalinaw na agyud sa inyo ha. Kay ang Ginoo kauban nato. Ingon pa ni Isaiah itong unang panahon sa Isaiah chapter 59 verse 8 to 11. Ang way of peace wala gyud nila na hibaw-an. Wa sila ka hibalo ba asa ang way of peace. Prediction na, mo na nga kita karon mangita ta, mag-search ta, nag-search bitaw ko kung unsa gyud na ang way of peace. Anong way of peace? That is our life. Matod pa niya, so the way of life is peace. And peace is the wall of salvation. Manibot pasabot yun sa libro ni Isaiah. Nga, wa man sila kabalo sa way of peace. Maubita na si Jesus Christ. Nagtudlog yun siya sa tuwa, sa dalan, sa kalinaw. Mabitaw na, without peace and holiness, no one shall see God. Mabitaw na, dapat imong life, doon na kay peace. Nagisgot na mataan ng peace atong una, no? Mo nang gingon, way kaso na kung ikaw, bisang pagpila imong asawa, pila imong bana, pila, naunsa ka diya, unsa pa imong gigikanan, kung ikaw gitawag sa Ginoo, kinahanglan makabaton kag peace. Kaya ang gitawag sa Ginoo, ang pagtawag sa ato, kinahanglan makabaton kag peace. Kaya ang blessing of life, ingon pa dito sa Malakay, is life of peace. Mag-unsa man ay mo ang life sa Ginoo, wa kay kalinaw. Ay, pwede na ka mga lagay, gubot mo lang gyapon nga ang Ginoo is the God of peace. Ang Ginoo is the author of peace. Wanang gingon, ang Ginoo wala naghatag kalibog, kundi kalinaw. Peace ang gihatag sa Ginoo sa usa ka tawo. Mo na ayaw mo paghunahunaan ng unsa mo gibuhat atong una sa imo ang kakaraan. Na unsa ba ka tumuna basta importante karon nga nangalagad ka sa Ginoo, kinahanglan gyud mabatunan nimong peace. Kay mao na ang meaning sa word salvation. Gilukat ka aron makabaton ka og peace, aron mo risk ka labi na kung naay mo abot nga great revelation, may trouble mo abot sa whole world unsa man nimo. Dunay gira. Aba ba mo sa gira? Kung may magamit na ng gira, kanang kwarta nimo. Maunsa man ang kwarta nimo. Mo bitaw nagpahinumdum ko ninyo. Mo na ang gingon sa mga para sa Saudiyo o Israel.
Ang mga Hudiyo wa na nahibaw sa dalan sa kalinaw. Manang kanunay siya gubot karon ang Hudiyo, ang Israel ron. Kinsa mang nasod diri nga naay kural. Israel lang. Halos puro gate na musuod sila ng mga lain nasod moagi na og gate. Kay nakural naman nila, kay nga naman nakural na nila. Tungod kay wa sila kalinaw. Tataw makayo na daw ninyo bi. Pero magampo ta sa kalinaw nila, pero kay naisulat man nga kanang Israel buntugon yun na sa mga Gentiles. Muna ayaw mo paglawang bisig powerful ng Israelites. Ang giingon sa Bible, may tabog yun na. Kaya nga naman, pulihan man guna ang hari diya sa Israel. Sabi mo kasi puli, si Jesus Christ. Wala yung gingon din sa Roma chapter 3 verse 9 to 18, bisa ng mga Gentiles ingon pa ni Apostol Pablo o si Saint Paul nag-ingon, and the way of peace, they do not know. Wala sila mahibaw anang peace ba? Kamu, wak mo kabaw kita, wak mo takabaw peace kung wak pa nato i-search the Bible of peace. Nga kana deng life of peace, mo bitaw nang let not your heart be troubled, believe in God. Kay kana si Jesus Christ, ni-anay na siya dinhi, aron paghatag peace. Manang gingon, my peace I give unto you that the world cannot give. Ang kalibutan dili na makatag kanimo kalinaw. Kundi ang Ginoo ra. Manang peace nga ang Ginoo naghatag mo na ang atuag yung life is peace. Nga naman aron makapangandam ta. Mo na ang gingon sa Ginoo nga ninaog siya dinhi aron paghatag og peace. Mo na yang gingon diri sa Lucas sa Luke chapter 1. About ni Jesus Christ, kung imo nang basahon ang one chapter, whole chapter yun, about na ka Jesus Christ, nga matod pa niya diri sa chapter 1 verse 76 sa Lucas, Luke. And thou child that be called the prophet and the highest, for shall go before the peace of the Lord to prepare His way. Ang mag-andam sa dalan daw kuno sa Ginoo si Kristo, the prophet of the highest. The last prophet is Jesus Christ. Wala na laing propeta pa, siya ang last. Sa 77, to give knowledge of salvation to His people by the remission of their sins. Sa 28, through the tender mercy of our God, whereby the dispraising from on high hath visited us. Sa verse 79, to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our faith into the way of peace. Peace, good ang importante sa mga Kristohanon. Kung ikaw Kristohanon, basig na pa kay problema, naman kay problema, kung sa manay mong mga problema, kabalaka, diskalibutan, problema ka ng mga butang, mga kwarta, hapit na mubalik ang Ginoo, problema na ka. Manang giingon, casting all your cares upon Him. Kaya nga naman, aron mangandam ta, aron ang pagpangandam ni Kristo sa imo manang kumusalik ka, ayaw na og problema. Kaya ang Ginoo na nag-andam og dalan padung sa langit. Kaya kita mo ato matag langit. Hindi mo matog langit. Ang Amos chapter 4 verse 12 and 13, nag-ingon manggod siya, therefore thus will I do this unto thee, O Israel, because I will do this unto thee, prepare to meet thy God. Muna pangandam mo, kay mo abot yung ko, mo anak yung ko, pangandam na lang mo, kay mo anak ko. Mana si Jesus Christ niya ni diri. Si Jesus Christ, mo na nag-andam og dalan, mo nang mupalot, sa tanan gisulti niya, aksa ta mo agi. Mo na siya bitaw ang door, dili ta mo agi bintana, sa iya gyud ta mo agi. Kay ang malakay prophecy na daan sa chapter 3 verse 1, behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me, saith the Lord. Nag-ingon ang Ginoo, isa ng messenger si Jesus Christ. Siya naghatag og mensahe kanato. Mabita na sa Revelation, mangandam ta, kay muani gyud ang Ginoo. Ingon pa sa Revelation chapter 24 and 6, muhari manggod siya diri. Unya ikaw,
makauban ka. Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 23, he must reign until he put all enemies under his feet. Under his feet mo kanang muhari gyud siya. Hangtod ang iyang mga kaaway butang niya sa iyang mga tiil. Unya, maapil ka ta, makauban ka mo. Sa unsa paagi makauban? Mabita na, ingon ang 15, sa 1 Corinthians chapter 15, adunay twinkling of an eye. Sa diya nga iya nang ibutan ang tanan, ilalom sa iyang mga tiil, sa diya may tabo na ang twinkling of an eye, kay ilisa na ta. Ilisa na kita. Ibutan naman good ni Jesus Christ ang order sa tao, na ang tao daw kuno, ingon sa 1 Corinthians chapter 30, nganong magsigit ang kahadlok, why thou hast kanang gitawag, why we stand in jeopardy every hour, hadlok ta hadlok. O bitaw ng hadlok mo, di kakaon, hadlok mo wala ang trabaho, hadlok mo, puro hadlok. Na naman tayo Ginoo, naman po tayo manlalaban. Mo nang ningon ang pulong sa Ginoo, let not God be troubled. Matrubol lang yapon, kaya nga naman hadlok. Kaya nga naman, wala may pagsalig sa Ginoo. Doon ay pagtuo, pero may pagsalig. Lahir ba ng pagtuo, pagsalig ha? Kung pagtuo lang naani mo, si Satanas naapod ana. Mas kuyaw si Satanas, gipakapinan pa niya kahadlok o pangurog. Ang tao na pagtuo, naabay kahadlok, naabay pangurog. Mabita na gusto sa Ginoo, nga din kita mahadlok sa Ginoo, kay si Satanas nahadlok na daan. Kinahanglan mahadlok ta, ang tinuod yun natong duty, ingon pa diya sa Ecclesiastes chapter 12, the whole duty of man is to fear God. Ecclesiastes chapter 12 verse 13, the whole duty of man, the conclusion of the whole matter of this book, ang buot pasabot, ang tanan buot pasabot ining Bible, kinahanglan ang tao mahadlok. Siya ro di ka mahadlok ini. O bitan nun ang tao di mahadlok, kaya nga naman wa man kabasa. Sa tinuod lang kung basahon nimo the whole matter of this book, the conclusion, ang conclusion yun nga ang tao mahadlok kung siya makabasa. Wa man siya kabaw kung unsa ang Ginoo. Ang Ginoo is vengeance. Ang Ginoo is wrath. Ang Ginoo is punishment, recompense. Manimalos gyud siya, manimalos. Yang sa mga magwawali wa manggudwali mo nga ang Ginoo ngunana. Gani kung mga lagad mo nagingon na siya daan pirmiro, kung mga lagad mo dili mo kaalagad. Sige lagingon makaalagad ta. Di mo kaalagad because God is jealous and holy. Wala, mga alagad ka, kung di ka magbala, hanawa ka ng alagad. Kung mga alagad ka, niya imong gipasilos ang Ginoo sa imong pag-alagad sa Ginoo, nga naman, muawit lang ta, kung doon naman ko'y hinigugma, mas labaw pa ka. Sa ato pa, daan pa ka di kayo hinigugma. Dapat wala na tayo hinigugma lain ang Ginoo ra. Ayaw paghigugma ng kalibutan, kaya binimo, ingon ni Apostol Pablo, kita ito'y naigugma sa butan ng kalibutan, kaaway sa Diyos. Kaaway na mudaan sa Diyos. Manang ayaw mo pag-away na. Doon naman ko hinigong, wakay gigugma, ginura mong gigugma, di ba? Do ba mo na? That is requirement to love God. No one can serve two master, God and Mammon. Either you love the one and hate the other. Di pwede nga mahigugma ka ng other, niya love the other, no one can serve. Dapat ang duha, kung may ka doon naman kayo, wala na kayo hinigugma, ang Ginoo ra, inaragod ang Ginoo ra, imong gigugma. Ikaw ra Ginoo, manang ang kanang imong mga pulong nga gibungat sa imong baba, kinalanggikan sa kasing-kasing. Niya ang Ginoo, kay tinuod man ang Ginoo gamhanan, mo create yun na sa imo ha. Nang wingon yung ka, tinuod yun Lord. Wabit na ako sa tinuod lang. Ang akong prayer at tungunan, Ginoo, sa di pa ka mo balik, gamitan lang yung ko. Mura na akong prayer. Wala, inungdan nga, gi-honor gid sa Ginoo to akong prayer. Kaya wala mo ko'y mahimo. Pag sige ko kapo, Ginoo, tabangi ko. Yan, nagbinauntan ng gyapon ko. Ginoo, nga nang wadto ko dito mo ko. O gyapon, isarag yung akong gipray. Una ka mo balik, Ginoo, gamitan lang. Wala na, niron. Wala, kung mag-ampo mo sa Ginoo, wa ko'y laing gigugma Ginoo ikaw ra. Manang i-prove na sa Ginoo si mo kung tinuod na imong sinultihan. Atik man ang giingon, do naman ko'y hinigugma, mas labaw ka na.
Sa ato pa, higugma pa kayo ng butang sa kalibutan. Deny yourself na magani. Muna sa kabutang nga din wa may bawi sa tao. Muna kita, kani atong papangalagad, tinuod niya. Sa verse 54, ingon pa sa 1 Corinthians chapter 15, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up by victory. Maabot yun ni, written ni. Nga diin lang yun na ni atong kamatayon, kini atong lawas nga mamatay, ilisa ni og lawas di mamatay kay dili man ta kasulod sa kingdom of God sa tinuod lang bisag makaplaga nato. Mao bitaw na ningon seek first the kingdom of God, unsa man ang pagpangita nato? Kanang ambot pasabot, unsay qualification nga kumuadto ta sa kingdom of God? Nga dili man ta kasulod di ay sumaon ang magbuhat ta sa mga qualification nga kita gayod mahimong worthy nga di kita ilisan sa Ginoo atong lawas aron makasuot ta sa kingdom of God kay ngano man flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Kanus ama na moabot nga matod pa niya sa verse 54, then shall be brought to pass the saying, it is written, so that is written, death is swallowed by victory. Kanus ama na in the twinkling of an eye. Muna sa 2 Corinthians chapter 5 verse 4, ingon pa ni Apostol Pablo, for we that are in the tabernacle do groan, being burdened, not for that we would be unclothed, but clothed upon, that mortality might be swallowed up of life. Kinahanglan lamyon na sa kinabuhi kana atong kamatayon kining lawat ato mamatay mo ni atong gigrown si Ginoo gipangayo gid sa Ginoo Ginoo mo nang gingon ilisi gid akong lawas mo nang hinungdan nga ang alagad ta aron magpailis ta magpailis ba mo sa inyong lawas kundi mo magpailis adili gid mo kasulod sa kingdom of God. Mao bitaw na ang groan, ingon ni Apostol Pablo, kung mag-groan mo sa Ginoo, mao ni ang groaning ninyo. Being burdened, adon do na kay kabugaton. Not for that we would be unclothed, dili ingon nga dili ta ma twinkling of an eye, di ta mailisan kun dili dapat mailisan ta nga diin kining atong mortality, kining malawas nga madunot, swallowed up by life in the twinkling of an eye. Aron kanang giingon death swallowed by victory. Ang kamatayon gilamoy na sa kadaugan. So, di natamahadlok. Walang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 30, why we stand in jeopardy every hour, sige lang tag kahadlok. Mahadlok ta kung ang atong anak mahulog, mahadlok ta ang atong anak di muuli, mahadlok ta tanan. Mahadlok ta kay sa atong amo masuko, mahadlok ta sa atong mama papa, sa atong igsoon, mahadlok ta kay mga iso. Puro kahadlok. Mabito na ako, nawaan na akong kahadlok. Kaya nga naman ako ito'y Ginoo. Bahalag mo sa na akong pamilya. Di sila man yung kamot. Mo nang bitaw gingon ni Jesus Christ sa wasya mi anhidre aron pagbungkag sa panimalay. Kundili pagtuman sa sugo sa Ginoo nga ang tao daw kumuduol sa Ginoo individual na. Gani matod pa ni Jesus Christ, lisod yun na kayo ha. Dapat hit your brother. Hit your wife, hit your sister, hit your neighbor, hit your... Ingon po nila, ambot pasabot ni Jesus Christ, aron mahimo kang worthy ba, dapat siya ang imuhang labaw. Ang bot pasabot hit, deny or kanang pasagdi siya ba? Gani, nainangutan na gani nga, Lord, ingon pa ni, sa panahon ni Jesus Christ, na daw nangutan na, Lord, musunod unta ko nimo. Pero tuguti yung ako nga ako ilubong ang akong amahan kay namatay man. Usay gingon ni Jesus Christ, pasag din na imong amahan nga magalubong siya ikaw galingon minatay. Kakuyaw ang pulongan na. Unsa may buot pasabot aron mahimo kang takos gyud. Kung imo nang buhaton pasag din ang mga butang, simba gyud, pangalagad gyud. Di gyud mo malo ibalik sa Ginoo. Mao na akong sulti gyud Ginoo dinho. Mana in the twinkling of an eye, mailisan rata. Mao binatong tuyo diri. Number 1 nga atong giani dinhi about anang gusto ta nang life, the way of life that lead it. So, pag pangayo sa Ginoo,
nga mailisan yun na. Ang Isaiah chapter 25 verse 8 and 9 nga matod pa niya, and the Lord God will wipe away tears from of all pieces. This is the Lord we have waited for Him. Matod pa niya. Nga matod pa ni Isaiah, ang Ginoo nga atong Dios mo nay mupahid sa atong mga luwa sa atong mga naong. Ug ang Ginoo mao kana atong gipaabot sa Ginoo nga pahiran ni atong mga luha ingon sa Revelation sa diha nga moabot ang panahon diya pahiran ni atong mga luha dili na ta manghilat sa kasakit, sa kahadlok, sa kaulaw, tanan atong mga pag-antos diri nga muhilat lang ta mo nang gingon pahiran na sa Ginoo kay nga naman na naman ka sa Ginoo ginapahiran na niya dili nakaangay Lord tabangi ko Lord kanang pani ko ana wala na kay nga naman muani man ang Ginoo kay iya ra nang kuanon mo na atong gipaabot mo bitaw na nga nganong si Kristo niani sa 2 Timothy chapter 1 verse 10 but is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ, who hath abolished death and hath brought life into immortality to life through the gospel. Kana si Kristo, kana pagpakita ni Kristo ba, kana pagpalansan gyud niya sa krus ba, nganong yani na si Kristo dili lang kay pagpalansan. Iyan ang giabolis ang kamatayon nato, kay siya man ang pagkamatay, siya ro hinuon. Ang light kuno di wa mo ginamasabtan sa tao. Pero mao gyud na ang iyang gingon ni Apostol Pablo sa 2 Timothy chapter 1. Kanang the manifest, kanang pagpaila nga matod pa niya. But is now made manifest by the appearing, pagpaila niya, kanang pagpakita niya nga mao atong mangluluwas si Savior Jesus Christ, the Savior Jesus Christ who hath abolished death, abolish ba? Kung sa man ang death, gi-abolish niya, appointed lang gyapon. Gi-abolish gani na niya, kay nganong gi-abolish? Ikaw di na ka mamatay kung mupalo ka na ako. You have eternal life if you believe, should not perish. Kaya nga naman, siya naman ang naglukat ni mo sa iyong kamatayon, tanang tao sa kalibutan, gibayran niya. Kaya ang bayad gud sa sala, kamatayon, tanang tao nakasala, wad sa maya sa Ginoo, the wages of sin is death. Mo na si Jesus Christ, nag-ani siya diri, ang meaning sa iyong pag-anhi, abolish. Mo na ang mga Kristohanon, mga lagad sa tinuod lang, di mamatay. Mo bitaw na, magkidad kag 40 na anak kay bation sakit. No, glory to God, dili man imong mahadlok kung magpa-check up, pero mahibaw anak ko sakit. Wa man ko'y gibati. Kung sa man ko'y gibati, ako sa inyo. Kung doon na may mga allergy, natural na. Tama lang na mga allergy sa ito, ipatagatag kaon. Pero matod pa niya, talagsaon po ni Dilita mo ito umampugo. Ay, alam mong kadlo, kinaman tayo great physician. Kung sa'y gingon sa Ginoo, di man ta mamatay kung if we believe. Kung sa'y gingon sa Mark chapter 16 verse 16-15, sabi nga, Mark 16 verse 16 and 17, the signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. And you eat poison, dili ka ma-hurt. You buy, mapaakan kag serpent, dili ka maunsa. Kadako ana. Unya, matod pa ni Apostol Pablo, kung dako kag pagtuo, kung doon na kay pagtuo, manang gingon, makaon mo bisag unsa. Kaya musalig man ka sa Ginoo. Pero kung gamay kag pagtuo, kanang mga gulay lang mong kanon. Vegetable lang. Mana, naisulat ng Japon na, may tabo yun na. Mana yung gingon, gi-abolish niya ang death. Sa unsang paagi, an immortality to life through the gospel. Ang problema lang kay, wingon yung ka, appointed ka once to die, mutuog yung ka na, ingon anak yun na. Kay because, wa man gyud light nasa imo ha. Nga katong light is the life, and the life is a light, and the light did not comprehend. Mao na gingon ni Jesus Christ. Mao nang kutob nila ka appointed man gud once to die. Nga si Jesus Christ is the light of the world. Ingon pa sa John chapter 1 verse 4 nga matod pa niya. Siya ang life, niya ang life was light, and light was life.
Kaya kay wa may nagpalahit sa iya, si Jesus Christ, niani siya din pag-abulis sa atong kamatayon, pinaagi to light through the gospel. Pinaagi ining gospel ba? Mo nang giingon sa imo ang gipahayag ning gospel. Unsa man ang gospel ni Kristo be? Unsa may gospel ni Kristo? The kingdom of God. Unsa may doctrine ni Kristo? Holiness. Pagkabalaan aron makasud ka sa kingdom, ang iyang gitudlo doctrine is teaching. Ang iyang giteach sa tuwa is to repent aron mahimo kang balaan aron makasud ka sa kingdom, because ang iyang pag-anil siya nagdala siya og kingdom. Good news. Gospel of Christ is the kingdom nga manulod yung tana. Nya sa man nato, seek ye first. Mo na iyang giingon dinhi. Sa Mark chapter 16 verse 15, sa 1 Corinthians chapter 4 verse 4, ako lang i-summarize. Ang gospel daw kuno, the gospel behind that were lost, that was lost. Ang pulong daw sa Ginoo, ang good news, ang kingdom, wala ma-explicar sa ila kay ngano man. Mga wala man na sila. Kung wa ka kabaw unsa ng kingdom sa Ginoo, ay sigurado nga wala ka. Kay matod pa ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 to 6, imo nang basahon. Ang gospel daw kuno tinago ni ato mga mawala. Kung wala ka kabalo sa kingdom of God, kabaw ba ka sa kingdom of God? Ang kingdom of God is spiritual. Yung sa una to pagsulod ng kingdom of God nga blood and flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Mao bitaw ang kinahanglan sa diya nga ikaw nituo nagpabautismo ka, kinahanglan ma-resurrect ka. Aron makuha gyud nimo ang gitawag new life. Katong tanan daw kuno gibautismuan gikalubong na siya diya sa kamatayon. Og siya nabanhaw nya aduna na siya buhi o bag-ong kinabuhi. Bago na inyong kinabuhi nga pagpangalagad sa Ginoo kung kani adto unsa ka dito kung una okay pa lang, okay lang ka mamakat, okay lang ka magbanang mga mangilad, okay lang ka nga dili kayo ka usahay mo ani, dili ka mo ani usahay baliwala lang nimo ana. Mo nagingon old things na pass away na. Kay ngano man do na kay new life, ang new life nimo na anak kang Kristo. Unsa may gitawag life diya kang Kristo? Kanang maglakaw na ka sa spiritual ba? Walk in the spirit. Unsa man ang walk in the spirit diri? Unsa man ang maglakaw sa espiritu diri? Kanang kung muani ka dinhi, gigugman na nimo ang Ginoo sa tibuok nimo. Kusog, lawas. O kanang hunahunang kasing-kasing. Mo nang giingon nga din. Nganong niya ni makadri kay naigugman ako sa Ginoo. Mo bitan ako mingon nga kita aduna tay panahon pa. Mo nang naigingon work while it is day the night cometh no one can work. Redeeming the time. Ayaw ninyo na baliwala na redeeming the time because the days are evil. Dautan naman yung panahon. Na naman ganit ay climate change. Mo na musulti yung gunyo. Mo na ang light through the gospel. Wanang gingon sa Mark chapter 16 verse 15, and he said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Ang gospel mo iwali dili ang salvation. Gospel man ang gipawali sa Ginoo, dili man salvation. Kay kanang gospel of Christ which is the kingdom of God, diha ra ta maluwas kung makasulod ta. Kung di ta kasulod, sige lang tag hisgot og kaluwasan. Ni gani ang Kristohano wa kabalo nga tulo ka klaseng kaluwasan. Kung ang imong pagtuo si Kristo nagpakamatay, giluwas ka, atong una na. Ang iyang kaluwasan nga iyang but pasabot nga iyang gipalansang sa cross, lukat ka sa kamatayon. Ang imong kamatayon gibayran niya. So laktod pagkasulti kung mangalagad ka sa Ginoo, dili na unta ka mamatay. Pero ngayon nangamatay, wa lagi ka nangalagad. Karon, pumutuo ka nga di ka mamatay, mawita na, makasala ka ng gyapon ta, manang giingon ni John, ni Jesus Christ, isulat ni John, kung inyong isugid lang inyong mga sala, faithful ang Ginoo, and just to forgive us. Siyempre, makasalaman ta ka gyapon, pero ay tuwa, mamatay ka, kay gilukat naman ka, pero makasalaman ka, unya kung di ka kapangayog pa sa ilo, nakasala ka, muabot ang kaaway, matukog ka, mo bitaw nang mangumpisal dayon ta. Repent dayon kung nakay sala. Kinsa na imong
na buhatan og sala, ayun na Lord pasaylo alang ko. Abi sa tinuod una ko ikaw hilat dai ko sa Ginoo nganong nahimo ko. Wala pasaylo ako Ginoo. Pare ato gisample yun ako sa inyo ha. Nga doon na may gitaral dito sa kulungan. Butong sa dalang pa lang nagilat ko, Lord, di man tani pwede sa imo ha. Pasaylo alang ko, pasaylo ako. Pero ito kong trouble, dalay kong Ginoo pagabot sa sulod niya, paggawas na ko, nakabaton ko kalimo. Kaya murag siguro, tama ra to para sa tawhanan. Pero ang akong kasing-kasing, nag-uol kayo, nakabasa mo kuspulong sa Ginoo. Muna, mungupisal gid mo dayon. Kung makasala mo ha. I-confess dayon sa Ginoo. Kaya nga naman, doon na tayo gipaabot na salvation. Kanang great salvation nga ato ang gipaabot, mao kana ang pagbalik ni Jesus Christ. Kaya ang ikaduha daw niyang pagbalik, dili may tungod about sa sin, kundi about sa atong salvation. Dili na siya mo ani aron pasayloon basta there is no sacrifice of sin. Bubalik siya for the final salvation. Kay tulo man ka klase. The past, the present, and the future. 2 Corinthians chapter 1 verse 10. Mao na ang salvation nga gitanyag sa pulong sa Ginoo. Mao nang niingon si Apostol Pablo sa Roma chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, Jewish first, and also the great. Una sa ilaha, mo nang niingon si Apostol Pablo, una gid mo. Giuna mo sa Ginoo si Jesus Christ, niani dili para sa inyo, dili para namo. Kay inyo mag-reject para sa Gentiles. Aron ang Gentiles maapel, pero bisan daw gi-reject sila o gi-reject nila si Jesus Christ. Katong naningkamot po diya kang Jesus Christ, iyang luwason. Yapon kay wa man siya niani para sa atua, kundi sa ilaha ragid pero gi paapil na taniya. Mo bito nang importante nga diin kita mahibawta sa dalan. Ngatong tagdalan. Last kids na niya. Sarap. Manay yang gingon si Apostol Pablo, dili gyud siya maula ining gospel. Kay kining gospel daw kuno is the power of God and salvation. Kaning kingdom ba nga giwali na ko sa inyo, kanang unahon jud nato ning kingdom. Ingon pa sa Matthew chapter 10 verse 7. And as ye go, preach saying the kingdom of heaven is at hand. Mao nang giingon niya nga mao kana kung giingon kaninyo pangadto mo o pangwali mo nga nag-ingon ang gingharian sa langit haduol na. Kung kaniadto wa nila ni panumbaling nga karon di mo manumbaling wa kun mahimo. Mao bitaw nang importante nga kinahanglan ato ning mahibaw-an do. In Matthew chapter 6 verse 33, mo na niya kung gingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Sa Hebrews chapter 11 verse 6, but without faith it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. O napagi criteria kanang mangita sa Ginoo, ngita mo sa Ginoo, kanang inyong pagpangita sa Ginoo kinahanglan adunay faith. Kay imposible makapahimot ka sa Ginoo nga nangita ka. Nangita man ko Ginoo, nya wa kay faith, imposible na ang Ginoo mahimuot sa imong pagpangita. Kay ang tanan ni dool that cometh to God must believe. Kay ang tanan ni dool sa Ginoo kinahanglan mo tuo mo. For that is He. Unsa man siya is ang imong tuhuan, and that He is a rewarder. Nga siya gayod muganti nimo ba mugang